nila. Galatian 14, versikulo 16. Ang taong butan magligay sa kasama, apan ang taong buwang-buwang mangita noon. Ikaw po. Karo. 1 just 30 ako. Galatian 6, versikulo 4. Ayaw Our Sunday school is over. We are going now. Goodbye, goodbye. It's always kinda good. Sa madindog ta. Pag magampo ta. Amahan na mong langiton, salamat o Diyos dining kabuntagon karon bisan pa sa among kabisi ug kalibog sa among mga panghuna-huna apan imo kaming giubanan Ginoo nga aniya kami nahidangat dinhi sa imong simbahan og nakahimaya og pagdaigya kanimo. Dako namong pagpasalamat din sa imong balang espiritu. Naglihok ikaw sulod sa among kasing-kasing busa amo ikaw nga gidapit nga magpaglihok kanunay ug ginawa ka Ginoo nga dili mo kami itugyan sa among pagkadautan kay imo ang gahom ug ang himaya hangtod sa kangturan ug ingon man sa mga bata karon nga aniya sa imong atubangan naot pa nga mga panalangin ka ni mga bata o Dios hangtod sa ilang pagdako ug ingon man kanamo nga mga ginikanan ug ingon man sa mga pulong nga among katun-an karong mga Domingo ha hinaot nga mahisilsil ug may pisok kini sa among kasing-kasing ug ingon man sa tibok namong una og kalag sa ngalan ni Ginoong Kristo amo kining giampo ang tanan ug itugyan. Amen. Our Sunday school. Our Sunday school is over. We are going now. Goodbye, goodbye. It's always kinda good.